Sa makausapa mga igsoon, mayong buntag nato tanan. Kini mao ang katapusan nga adlaw sa atong pagduyog sa atong igsoon nga mayunan na nato sa iyang kapikas sa mga kabataan uban sa mga ginikanan nga naa sa kasub-anan. Maglaom ta mga kaigsuonan nga pinagi sa atong pagduyog sa ilang mga kasub-anan, mugaan-gaan ang kabug-at na ilang gibati. Pasalamatan ang mga panghitabo tungod kay nahitabo ni panahon nga walay COVID. Kung nahitabo ni atong panahon sa COVID, bisan ang mga parinti, mga silingan, di makatambong kay gididan, no, sa atong gobyerno. Pero maglaom ta, bisan na sila sa kabug-at, sa kasubo na ilang gibati, pinagi sa inyong presensya, atong presensya, na mga higala, silingan, mga parinti, mugaan ang kabug-at na ilang gibati. Pero mga kaigsuonan, dili lang kamuduyog ta sa ilang kasubanan, kaming mga Kristohanon, mupabalon po mi og mga pulong, dili lang alang sa atong mga igsoon nga natungdan, bisan sa mga mikuyog karon, masayod ta sa walay katapusan na plano sa Dios sa kinabuhi sa tao. Ngano man gyud nga ang tao mamatay man. Ang uban kung imong pamutanon, Brad, nanong mamatay man ang tao? Ngayon sila kay buhi, manggod. Tungod kay buhi, kuno, mamatay gyud, pero dili na. Mo'y gisgutan sa Biblia. Ang gisgutan sa Biblia, nganong ang tao mamatay, ang tubag sa Biblia, tungod kay ang tao nagkasala. Kung walang unta ang tao magkasala, mga igsoon, dili gyud mamatay ang tao. Kay diha sa walay katapusan na plano sa Dios, walang Dios magplano ng tao mamatay. Walang Dios magplano ng tao magkaproblema. Ang tao dunay mga kagul-anan. Ang naa sa kasing-kasing sa Dios, ang tao magmalipayon sa tanang adlaw siyang kinabuhi ug mabuhi siya hangtod sa walay katapusan. Pamalandunga kuno ninyo unsa ka kanindot. Kuningon ada ang nahitabo sa atong palibot, no? Ang tao di mamatay. Ang tao di magkasakit, di magkaproblema. Magkayuntag, wow, ninduta ng dapita ng mga tao ay kamatayon. Pero tungod sa sala, nausap ang dagan sa panahon. Ang pangutana mga igsoon, doon na pa ba kahay panahon na mapabalik ang plano sa Diyos? Nagtuo po ang uban, makamaog yun mo tubag, pero doon na uban nga nagduwa-duwa. Kaya ang uban na una sila nga, murag dili man na tinuod, Brad, kay dugay ra kaayo ang lulos, among mga lulo na matay wa pa gyud mo balik. Pero mga kaigsuonan, angay mong masayod nga sa pananaw sa Dios, sa kwintada sa Dios, ang usa ka libo ka tuig, usara ka adlaw sa Ginoo. Sa atong paniay, gikan sa iyang kamatayon, hangtod karon 2023 pa man, sa pananaw sa Dios, sa kwintada sa Dios, duha pa ka adlaw. Kita, murag dugay naman kaya itong pintada, no? Pero kanang imong edad, sama sa edad ni Willie, 40 anyos, hapit naman 41, pila naman na ka minutos. Gamay ragid kayo. Busang Santiago 4:14 nagingon, unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang saso, sa daklit magpadayag, ug unya mahanaw lamang. Ngano mga kaigsuonan, nga dunay kamatayon ang tao. Unang tubag, tungod kay ang tao nagkasala. Ikaduha, limitasyon ni. Kay kung ang tao di mamatay, human ang tao nagkasala, magpatuyang na lang yun siya sa iyang pagpakasala kay
wa may katapusan. Pero pinaagi sa kamatayon, daghang mga tao na hadlok. Kay sultihan mo na ako igsoon, kada adlaw diha, nagpractice mo kamatay. Kada adlaw nagpractice na kamatay. Ini katulog na to, di ba malimot ka kinsa imong tapat? Di ba nalimot ka sa imong mga utang? Daw di ka kamata. Diretso. Busa, ang kamatayon, usani kapagpasidaan, kay kung ang tao mo dangat sa kamatayon, doon ay duha niya kapadulngan. O doon ay duha ka klasis kamatayon, nagisgutan sa Biblia. Salmo 116:15 na kinon, hamili sa pagtanaw ni Hiyuba ang kamatayon sa iyang mga balaan. Ikaduha, Ezekiel 23:11, si Hiyuba walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Igsoon, mamatay ko, mamatay pug ka. Gani na yubang sementeryo sa entrance ilang butangag sulat dito. Karon ako pa'y namatay, ugma ikaw na pod. Muna ilang ibutang sa entrance. Nagpakita ni nga ang tao mamatay gyud. Pero tumaga ang pangutana sa Biblia, unsang klasiha sa kamatayon imong kamatyan. Dili ng aksidente, dili ng sunog, dili ng magsakit. Kanilang duha tumaga. Ang imong kamatayon, malipay ba ang Diyos? O wala ba siya kalipay? Nganong ang Diyos, ang dili, malipay. Ang iyang mga katawan mudangat sa kamatayon, ang tubag sa Biblia. Pinaliyang, makapahulay na sila. Gikan sa daghang mga problema ni ining kalibutan. Atong igsoon wili, karon atong giduyugan, di na ni mag-uol na mapurdoy ang bulbo. Kanang iyang gitrabahoan ba? Di na ni mag-uol, mamahal ang gasolina kurudo. Kapahulay na siya. Pero kita, ay, problema kayo, ini katapos sa bulan. Unsa itong ipangbayad, unsa itong gastuhon, problema kayo. Mabot na ang Judith sa atong mga obligasyon. Bus sa atong igsoon, makapahulay na siya. Magulat na lang siya sa pagbalik sa Ginoo. Kaya ang tanang nangamatay, banhawon sila. Og ilisan sa lawas na dili na mamatay, dili na magsakit, makiguban sa atong Ginoo sa wala na katapusan. Nganong ang Diyos walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Tungod kay gisgutan sa Mateo 25:41, makiguban sila sa kaaway sa Diyos na mao ang yawa hangtod hangtod sa kahangturan. Muna dangatan sa mga tao na namatay na wa ulagad sa Ginoo. Mga igsoon, kung kamo ka na may daghang anak, inyong katimanan, inyong kipaeskwela, sa katapusan, musukol na ninyo, malipay ka mo? Kaingon mo, di yun makalipay. Ang Diyos, imong anak. Ang Diyos naghatag o gininhawa sa tao. Ang Diyos naghatag o kusog sa tao. Ang Diyos naghatag sa tanang gikinahanglan sa tao. Pero ingon ang Isayas, mas mayo pa'y baka. Nakaila pa silang cowboy. Mas mayo pang mga karnero. Kadumdum pa silang pasungan. Pero ang katawan sa Diyos, way pagtulutimbang, may tungod sa pag-alagad, paghigugma sa atong Ginoo. Mga igsoon, hinaot na dili unta ning kulunga, may tabo nimo nagisgutan sa Isayas. Makayon ta ang Diyos, kining tawhana, ikaw karon, ikadeklarar sa Diyos, na higugma ganin ako, nag-alagad yun ako. Mga kaigsunan, salamat nani ata karon makapamalandong ta sa pulong sa Ginoo nga mosugot tag sa dili madugay musunod data sa atong igsuon. Sa Biblia ang bracket sa edad sa tao
Human sa kabuhatan sa Dios hapit ba ko sa kalibo katuig 31 lang ko'y kulang ni Matusalam bago sa kalibo. Panahon ni Noe sa Luno, Ingridios na layo kayo 120 na lang. Sa atong panahon karon, ang bracket sa kinabuhi sa tao 70 anyos na lang. Ug maayo ka, matiman sa imong kinabuhi, maabot ka 80. Dili ka abusado. Pero kung apay kapin, bonus na giyatag sa Ginoo, kay napay tuyo sa Ginoo sa imong kinabuhi nga wala pa nimo mahuman ang tahas nga gihatag sa Ginoo. O sa igsoon, ayaw kayong kumpiyansa. Unya nakadiferensya ra ba gyud? Kay kadang 70 dili gyud tatanan makabot. Kay kung makabot pa 70 ang maabot 70 mo'y mamatay. Ang mamang Willie unang mamatay. Sunod si Dinis una palta tong mamatay. Ulahi pa si Willie manghod gud. Pero kayang kamatayon wala may gipili. Kung ikaw maripahan sagwa kay sakit patay gyud ka. Daghang mga tao, dagko na gasto, nangaprinda na baligyan ng yuta, tungod sa sakit, wa pagyapon mamatay. Naay mga tao, nga naghapi-hapi, bakasyon, suroy-suroy, ay naunsa ba? Namatay man, muna nga, ang kamatayon, mahimo ning pampasidaan alang nato. Nga mabot ang panahon, kita na po, ang isulod sa lungon, ang nakanindot kung nag-alagad ta sa atong Ginoo kay nay saad sa pagkabanhaw. Iyon na itong igsoon, ang delikado kanang ikaduhang kamatayon. Ang unang kamatayon, nabulag ka sa imong mga kabanay. Ang ikaduhang kamatayon, mabulag ka sa imong magbubuhat, sa imong Ginoo, kay makiguban ka sa yawa sa walay katapusan. Muna'y pait kaayo mga igsoon. Busa ang Biblia nag-isgot yun, managpanghilak sila, managkagot silang ngipon, managpanampok silang dukan. Sayang, kadaghang panahon, kadungog ko sa pulong sa Diyos, nakaadto kong simbahan, pero wa ko magtagad. Karon sa katapusan higayon, wa narabagyo'y panahon na mabakwi pa usa pa ka molagad sa Ginoo. Karon daghang mga tigulang, daghang masakiton, usa dayon na kung maulian ko sa akong sakit, pastor, pader, brad, molagad ko sa Ginoo. Kung kamo kay Ginoo, malipay kamo. Usa pa molagad ang tao, wa na ang tuhod. Kiang na ang ngipon, nangapangag na ang mata, di nakaklaro, ang dalunggan, bungol-bungol na, imo